Suki, kung mangutang gani ka, ayaw kalimutong pabayad. Kasabot? Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Ayo. Ayo. Hoy! Saan ka? Sa di ato ah? Diri balay ni Dudong. Dodong? Dudong. Suki Dudong. O na dire. Ano man? Singil ako, singil. Tawag Singil? Dudong. Eh, pila yung utang? Lah, 5,000. doko! Dong! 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 Oh, Dahil nangita si Mua ba? Lalaki, naningil ng utang. kinsa na? Ay, po, tulong ko kailangan mo na. Tay mo man. Pasod na kay pakaunan na to. Ano ka sa Pasod na. Boss! Ano boss? Sunod boss? Sunod, dress na kahulat boss ha? Ay... Sige. Pabuta lang si Dodong. Doon ako, di ko sa lingkod. Ano na? Tawagan ako si Dodong. Sige. Ano pa daw lang? Uy, may hapon. Sir Suki, Ay, maningil ako utang. oh, gusto yun eh. Kailangan pera Suki. Kahapon ko nang utang, karon ka maningil eh. 5,000 Suki. 5,000 lang. Bayad ka ron. Wala po kay kwarta ne. Pero kung saon ako ne, wakoy pang bayad ani karon ne. Kahapon ko nang nangutang sa imo pagkatapos karon ko mo bayad. Unsa naman eh? Suki, kung mangutang gani ka, ayaw kalimutong pabayad. Kasabot? Kasabot ne. Murag na ako'y nasimutan. Pakauna na lang ko. Para okay. Walay problema ne. Kung gusto ka mo kaon, bakan unta ka ne. Basta ang utang nako, isa ka bulan bago ko mo bayad ne. Sabot. Kulat ka sa tira ne. Jack! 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 Ay, gusto mo na? Ikaw ako sa lami na to nga putahe dira kay ipakaon na to sa naningil og utang sa ko. Grabe makasingil oy. Ako wala pala to na. Paulo na to kay para dili ko masingil karon. Gira ha, yato lang dito ah. Sige. Pinakalami doon na putay ang dalon. Kini pinakalami ng putahe. Tabo talaga mo ang sudaraw ng ipakaon sa imo Suki. Sige, Suki. Jack! Dali na Jack! Dong, ano niyo yung pulutan, Dong? Ano na yung pulutan na pinakalami na? Ano akong kukuha? Ang tinidor pakikuha pa po ne. Tinidor, pati ay? Sige. Bawal ko ani Suki. Walay bawal din ne. Pero sila pwede. Gana ne. Testing na ne. Lami kay na ne. Unse matano na mo ne. Okay kayo. Jack! Ang tinidor! Ulat lang. Oh, boss, ano yung boss tinidor? Tatakan ko. Tukan ka? Wala mo tubig. Tubig? Sige, kusang tubig ha? Grabe po ni ka demanding yung kolektor niyo. Dagang iginadiman sa kuha. Na, ikaw dong, sunod na ang pangutang ha? Naamo tubig. Tubig Suki. Tay tubig. Inom sa tubig Suki. Ulay baso. Ulatan sa dala Suki. Jack! Baso! Ora na! Dugay. Masing lang gid ko anig pinadali karon. Wala na sa Suki na. Nagkuha pag baso dito ang akong kauban. Jack! Oh, ano tubig ko? Dala na lang ako. Tubig, baso pa. Wala balik. Suki! Pag inom ng tubig Suki. Sige, Suki. Kabalo ko gito anak ka Suki. Okay kayo. I feel it good. Yeah. Refreshing. Okay. Salamat kayo sa imo pakaon sa ako. Wala na problema sa mo Suki.
Basta ang paningin mo suki, tag isa ka bulan sa... Sige, suki. Balik ko ugma na ko. Ay! Basig wala ko diri ugma suki. O sige, suki. Tawagan lang sa ka. Ay, basig lubat ako ang cellphone suki. Ikaw na lang mo tawag sa ako ah. Ay, mawala akong cellphone ugma suki. O sige, atuan na lang ta ka sa imo trabaho. Ay, absent to ugma suki. Asa day ka, suki? Naku, atuan ugma suki. Asa day ka mo ugma, suki? Huwag to ko ugma sa karan dili nimo maadtuan suki. Karan di ko nimo makita suki. Sige, suki. Pangitaon gyapon ta ka ugma. Kung makita ko nimo ugma suki. Kuya suki, wala pa kay plano mo uli suki. Sige, suki. Salamat kayo. Pwede na ko ni dalong, suki. Ay, dala naman suki. Salamat. Yato dati ka suki. Basta nga ako ang pansuki. Isa ka bulan sa to suki ha. Salamat, suki. Ingat na suki. Sige, suki. Suki, baka lugi. Ingat. Grabe ka demanding kolektor niyo. Na ikaw doon ha, pangutang pa kita. Hindi ka tanaw. Oh, suki. Ulit. Suki, salamat kaayo. Ay, unsang aksen gani? Salamat, suki. Salamat kayo sa Suki. Nakay tubig, suki. Ay, Yo, what's up mga liki? Gabi. Ilom. So, hoy mga liki, shoutout dahil kay Monique Norlin Jimeno, kay May Alson, kay Bibong Ristar, kay Ruston Arindain, ug shoutout dahil sa akong boss na kay Benji Saransate, kay Bibot Mascano, ug muna to. Yo, what's up mga liki? Shoutout dahil kay Buddy Vlogs, Mark Mingito, Feng Bacos Vlogs, kay Nomi Gamo Gaor, Rayard Salarde, o kay Leia Forte. Yo! Shoutout dahil kay Gina Bills Kitchen, o kay PX TV, o kay sini? Imitero Jimmy, o kay Kiyay Sabaula, o Apong Iming. Shoutout sa inyo tanan, o kay Janica. Salamat sa pag-subscribe. Kung gusto niyo baratong nagduming, diretso na mo automatic sa Salamat sa pagtanaw sa mga video na mo guys, o don't forget to like and share our videos, o subscribe na po mo. Salamat dahil sa mga nag-subscribe, sa mga wala nakasubscribe. Click the button and cling ning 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 ning. Paminawi bay, para klaro ni mo bay, nagtakura imong ulong may gamay. Hilas kabay, pahipi gamay, sa mga walay angay, naghilas-hilas ra kang mga mitay.